Doon na tayo event ron nga 4 gani nakaslat yun ang San Jose sa Elias nga isod pa kay ini sila nga gayon giunsa ninyo ni Mayor og giunsa pa sa local government. Daghang salamat no sa imong mga followers, mga subscribers, mga listeners, social media viewers. Actually kaning amo ang karong April 24 na ami event na sponsored na mi tabang na mo ani nga kuan pagdala ni Elias diri sa among lungsod. So amo mo invite nga mo attend mo tan-aw. Nakakuha mi ani tungod kay naa sila'y usa ka kuan, naa sila'y usa ka event nga na-cancel. So, munang ani nga time nga naa sila Bohol. So, naa mi duha mi kabuok nga LGU nga kuan nga mo kuha nila. So, ilang gipili ang San Jose because moagi man sila padulong man sa the next day padulong sila Lapu-Lapu. So, moagi na lang sa diri sa Negros para ma-cater nila compare atong dito sa Mindanao nga mo labang na pud nagbalik dito then magmoras sila kagabas-gabas. So that's why munang na accommodate nila. So naay ni tabang na mo aning kuan sa private individual nga makuha na mo si makontrata na mo si Elias. So ang budget ikuha na sa syudad sa lungsod ani Mayor sa asan nga actually amo ra ning gipaning kamutan nga ani ra sa tickets ibalik ang bayad ni Elias kay kuan man kaning dili kaya sa amo ang personal nga funds kay mahal gyud siya karon no. I heard before nga medyo ubos na daw iyang kuan professional fee niya karon ni saka na daw nga kana nga rate nga among gi kuan rate nga among gi contract karon. Ang rason ani Mayor Park kay gayon ni appeal ni sa amo ang pag-celebrate sa fiesta no sa Charter Day of sa patron Saint Joseph the Worker Fiesta. Okay, so imuhang invitation na Mayor mitas sa layo-layo pa pagkapangandam po ang katagalaing di kay ingon kay exclusive sa San Jose. Uy mo gani mo tibok Negros Puglayan Tinmari. Ore gino asa to ni located kay kayo? Yes, ang concert ni Elias no. Dungan ni siya sa among opening salvo. So kanay siya mahigayon diri sa ato ang Villanueva Park diri sa lungsod sa San Jose. Diri sa poblasyon. Yes, among ang mga fans ni Elias no. Og interesado mo nga mo witness sa iyang concert dire karong April 24. So natay tickets nga available no. General admission nga 100 dayon natay VIP nga 500. So napon may gi-allocate nga VVIP nga 1,000. So limited seats na po na kay gamay raman among lugar. So kung interesado mo, anhian na dayon ang among munisipyo diri sa lungsod sa San Jose kay naa may staff nga panan. Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.